pagsirado sa borders kini subay usab sa mando sa DILG nga ang nauli nga mga OFW dawaton sa ilang mga lugar nga gipuy-an sa hangyo sa Provincial COVID-19 Task Force sa IATF. Sugaton ang mga OFW o ambulansya. Dadon sila sa isolation facility aron didto mopaubos sa swab test. I-quarantine usab sila sa 14 ka adlaw. Usa ka simulation ang gipahigayon alang sa mga frontliners nga mutagbo sa mga OFW nga ginagda maabot nini nga mga orasa. Sa samang higayon, ipaniguro ni Siquijor Governor Zaldi Villa nga luwas sa pandemya ang tibok isla samtang nagpabilin kining COVID-free hangtod karon dinhi sa tibok Region 7. Sugdan na namo pagpasulod unya amo gyung gidry run mo ni atong gi-practice masudlan og pandemic na ay positive.